Diya sa mga cottage. Pero nganong wala man lagi sila nagsulti ang taga diri. Mao lagi ma'am, agi bawal pa manggod. Ma'am, kadali lang ma'am, magig-istorya lang sa simo ha. Papriso ninyo na. Ngano man pud oy. Oh, kadali lang ma'am, istorya lang mo ni mama. Oh, di ma'am. Bayad mo ay priso. Ano kami man. Relax lang ha. Di managot nung si istorya ato doon. Hapon, asa mo gikan ma'am? Kilala. Taga makilala mo? Wala mo na yung nandri sa Tagiya? Karon nga naibalaoy karon diri gipatuman sa Digos? Wala kang sultian nga ginabawal pa man ta pagligo ma'am ug magpag-overnight karon? Wala mi kabalo sir. Mo na yung bagong memorandum diri sa kuan sa city. Wala mi kabalog yun. Wala jud mo kabalo. So daghan mo diri karon? Mga pila mo kabuok ma'am? Ay kanang kami lang, pamilya lang ni. Pamilya lang mo. Paunsa man nato ni ron nga ginabawal pa magyud. Daghan mi ma'am nagsuro-suro diya sa mga cottage. Pero nganong wala man lagi sila nagsulti ang taga diri. Mao lagi ma'am. Di booking ba na mo ni sila sa amin mo. Wala mo kabalo. Kisa may country kanang unsa may occasion di ay? Birthday. Kisa birthday ma'am? Yeah. Ay ma'am birthday. So imo jud kagusto. Sa mga anak. So, Wala oy gi. Imo kagustuhan nga mo anhi diri karon. Gusto may gyud ni mga ligog dagat, di plano na ni. Kaya sa makilala kay Wing Dagat no layo man. Wala may dagat dito. Para bis makilala niyo ha. Buena vida po. Sa Buena Vida agion Malasila. Oo. Na paunsa man ni nga ginabawal pa maman. Hantod karong katapusan pa. Ano ang taga diri dai sir wala na inform sila nga bawal. Nagsuroy gani ma'am. Na dagan mi dagan mi nagsasuroy gabi gahapon man ni. Wala. Gahapon pa nagsugod. Wala ni kabalo hapon pa man ni ay. Wala mo ina ni ma'am diha Tagiya sa Kay kuan. booking pa lang daan. Di booking ba yan ni sir sa amin maanhi. Kano sa mo nag-booking ma'am? Kani sa ulawan to. Yagi semana po. Yang simana. Now, sa na to ni ma'am. Basig naay mo ani diri yung basig ingnon mo paulion mo karon. Gibawal pa manggod. Na okay ra sa inyo ha. Kano sa mo nabot diri? Dani lang. Mga usang oras? Alas 2:30. Alas 2:30. Hapon. Sa ma'am kani mong kuan daghan man day mo? Mga anak niya wapo. Pwede ta mo ka gani sir. Pwede ra pud ma'am pero kuto ba mga alas 5. Ha? Alas Kuto unsa na oras ron? ko naman ron. Saltin ang ganyan. Quarter to 5 na. Hangyo na to atong labaw nga pwede yung hantod yung gabi ilang. Kay kung nakabalo may dili yun ni manhi oy. So overnight yun day mo? Na, Birthday bitaw na ko sir. di man kung gay daghan man mi ma'am daghan mi nagtuyok diri karon dili lang ako isa. Ang nag-amo ni bayaran usaon na ito. Kana istorya lang yun ninyo ang Tagiya diya ma'am. Kay wala man mi labot ana. Kay gipasidan na naman namo na sila nga bawal sa karong adlaw. Sala nila sir kay kabalo naman dahil na sila. Kaya na mo koy bagong bayriyan na pod. Nya ma'am. Nasa tay pirmahan dito ma'am. Kadali ma'am kay na magita diri karon. Sa unsa man ang akong pirmahan? Nalami pabasa sa mga kadali dito sa sakinan. Kay daghan mangud media nagtuyo karon ma'am. Nalami papirmahan kay ikaw majud ang murag mother diri karon kay mong birthday. Kung sa kuan pa mother majurit. Sige ma'am. Pwede ta kadali lang natay basahon lang kuan diri. Nya okay ra sa inyo ma'am. Mangulit ta karon. Paliguan kita sila. Balay lang ni Kate. Ma'am, kadali lang ma'am. Magig-istorya lang sa simo ha. Ngano man pud oy. Kadali lang ma'am. Istorya lang mo ni ma'am mama. Di na. Di ma'am. Dito lang sa puting apan. Kadali lang kayo. Masakay lang sa banbasa pa di sa pulinyo na. Dili, nalami sabot-sabutan ma'am. Sugod taon ang magpa-booking diri mo. Presohon. Pagbayad mo ay isuhon. Ngano kami man. Relax lang ha. Di managot mo sa istorya ko. Naluoy ko no kay basa. Pila may edad mo karon ma'am? 65. Kana sa office 65 karon gyud? Atong 18 niya karon lang mi nakalugar kani. Ay baligi, belated na. Deleted na. So videohan lang ka na mo para makuha na mo ang statement nimo. Kadali ma'am.
Dorbitan ng bida-bida. Kanin yung gisakyan? Kanin ada kasakyanan? O dagan mo? Kami. Sige, nalami pabasa nimo kadali ha. Ay lang kalain ha nga gianhi ka namo karon. Dapat pag happy-happy unta ka karon din murag Kasi din na ka malipay. Wa yun. Wala ka nalipay? Sure ka? So, pag ibayaan ni Manguli, madali ka pa na sila kaligo. Maligo mo na sila ron, ma'am. Sige, dili na, ma'am. Tanaw na to kadali, ma'am. Dili ka. Mapirma lang ka kadali, ha? Ako anak lang pabasaha kay wala ko yung tipara. Di ka kakuhan. Klaro kayo. Sige na, mga anak dali. Sige, ma'am. Surprise! Awit na ito ay alay ko sa'yo. Ang hibig sa'yong karawan. Happy birthday, ma'am! Isog naman kay ka! Sige na! Joke lang to! It's a prank! So, alam mo na! Magani, dapat maglipay-lipay ka kay birthday mo. Joke lang to, ha? Sana ma'am? Sukog, yapon ka? Wala ba? Wala pa? Happy birthday! Katong tagiya ma'am, joke. Kabalo na to siya. Joke lang gani. Kabalo na to siya ani. Kay dati na po ito na mong giprank. Mayong hapon o happy 65th birthday. Pila-ila dahil may ako like si MM and kani si Abby. We are from AM Digos Flower Shop. So namin diri karon para makiselebrate sa imong ika 65th birthday. Nakay-idea kinsa gahatag ani? Kinsa man paminaw nimo? Punta ako mga anak yung saka. Wala ko lang idea, ma'am. Wala idea? Kasi uyab nimo. Wala ko uyab. Wala kay uyab. So na sila yung mensahe ma pero usa na ko basahon, kantahan sa kanang happy birthday. Kanta ta. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Okay, make a wish ma'am and blow your candle. Yehey! Happy birthday! So na sila yung message ma'am. Taon ako ha. So, anak sila. Happy birthday. Bago ko sisimulan ang aking love letter, batiin muna kita ng happy 65th birthday, Mama Dora. Una sa tanan, maayong adlaw diha kanimo og sa tanan nga anaa nakigduyog sa og pag-celebrate sa imong adlaw nga natawhan. Ayaw ra katingala sa karon kay mao na jud ni imong gipaabot og among gihulat nga masurpresa ka. Ang wish nako para nimo, hatagan pa ka sa Ginoo og daghang birthday ug unta makaabot ka sa imong edad nga 100k. Sobra sama sa uban. Para ma-enjoy nimo ang imuhang life kauban sa imuhang mga pinalanggang mga anak. O giyahan ka sa atong Ginoo o kabaskog og maayong panglawas. Para makapadayon ka sa pag-alagad sa imuhang mga anak ug ako. Kabalo ko nga makalitan man ka o dili, ang importante na masurpresa ka namo sa walay pagduha-duha. O kabalo ko nga dili nimo first time nga masurpresa kay every birthday man nimo siguro gina-celebrate nimo or nila sa imuhang mga anak. Ang imuhang special nga adlaw. Ang nalahi ra karon kani wala nimo gina-expect nga anaay tao nga dili nimo kaila
nga maghatag og kalipay nimo karon. Unta, malipay ka og nalipay ka sa ako ang pasurpresa nimo. Ayaw lang katingala Mama Dora og si kinsa man ko dili na importante. Basta ako lang ni nga taga doon banda. Ayaw lang ko isipa nga ubang tao. O isipa lang ko nga imuha kong anak nga nawala. What's your idea kinsa? Wala jud siya ba? Para nako dili na mo laing tao, gituring na tamo nga pamilya. Bisag dili ta mo kaila ug unta kamo pod para sa ako. Hala anak siguro ni sa gawas ni Sir ba. What you want to Mag-ila-ila rata ninyo puhon. Basta enjoy lang. Isalikway lang insa usa ang mga kaguol. Thankful kaayo ko kay nakailan ako imong mga anak. Ma'am Jenny, Edin o Marsha. Maura ni akong mahatag nga mensahe para sa imo Mama Dora. Magmama na lang di ay ko nimo para wow. Okay ra? Maulaw ko pero bilang pagtahod sagdira nga tawagon ti kag mama ha. Love love og happy birthday ulit. Amping ikaw kanunay. So napoy isa ka message ana siya. Hello Auntie Dory. Dai ni atay sugod. Aos ba? Tawhan. Bago ko mag-wish na ako ihangyo, ayaw nakasuko og nadungagan ang ninang og inaanak ni Jenny. Pwede man magkumari na ta ante, bitaw ante, happy 65th birthday. Wish ko na sana na aka-permis sa maayong panglawas o magamping kanunay, more birthdays to celebrate. O kana lang ante kay alam ko maswerte ka na sa mga buutan nimong mga anak. Once again, happy birthday. God bless po from DJ Iris Escobar ng Hong Kong. Nakakaila ka na? Awag mo. Napa yun na gift, Ma'am ma'am. Jenny rin magpaila-ila na sa imuha. Paila-ila sa pod. Si ma'am. Paila-ila pod niya kinsay gaano para makabalo pod siya. Soon na lang daw na ko'y palaila. Kung kinsa to siya. Uyab, Ninday. Ala ka. Ala. Basta happy birthday. Suko kayo siya, ma'am. Ito lang, God bless. Ka-cute. Ano bang anak niyo, ma'am? Sige na, happy birthday, Mama. Birthday, Lula. Salamat. Unta, happy ka. Happy ka sa among pa-surprise. Salamat sa mga sponsor di ay nga nag-surprise. Ilak na siya. Kuha, tago. Isa mo di ay. Isa di ay. Ikaw, Sen. Catherine. Catherine daw. Request yun na, ma'am. Pinakaabang sa lahat. Ilag na kudaan. Gani ko mo ilak. Mo di ay. Siya ko rin nagpa-surprise. Ano mati mo, ani? Ano nagpa-surprise? Naway diyo yung nga kisa manday na nga 50 man yung diyo ya. Diyo yan. Walang salamat sa support ka nun, ma. Hindi ko ka ito ba? Hirap na suportahan. Grabe mo sa kong mga anak, ibigay mo sa iyo. Mag-viral dyan ka na man ah. Basta salamat ka ayon. I love you. Mura na sila? Si mamo. Kanhan sila. Ay, sir, ikaw sir. Sabay sa. Wala yun na exempted kay ikaw na po daw. Birthday wish mo. Happy 65th birthday. Daghang salamat sa tanan nga imong ginasuporta sa mga sukad pagkabata. Karon naman na-realize nga dili lalim mahimong ginikanan kay ako na napukoy umabutay nga isa pang anak, kaduha na. O salamat sa tanan pagsabot sa paghatag og mga advice. O God bless you always.
karon mag-happy-happy ta tanan og sorry kayo kung na-prank ka ug sa tanan nga nailad. Ug daghan daayong salamat sa ato ang kuan organizer ani. Og kato lang. Thank you. Okay. So, tawad. Apa dira? Sir? Kamanguran. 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 Ay basig naglisod gani. Correct. Ano ko? Birthday. Salamat sa tanan. Alang ko rata ilang lahat kuan. Sabi ma. Okay. Orle. Ano pa? Okay, murag. Sige ma'am, ikaw. Sama nag-booking. Apil-apil ko ninyo ha. Happy birthday, Day. May you have many more birthdays to come. English yun. Mara ka? Ikaw sir. Kapala pang kinakus dyan. Nari sir, ikaw na po. Kaya sila'y nakuha na mo dito. Happy birthday ma. Unta bingan pa sa Ginoo. Tagaan pa kayo ng birthday nga mo. O maayong panahon. Basag ka. So, yun. So, Happy birthday, Ma. Salamat sa tanan. Basta naman, love ka na mo tanan. Ito lang. Okay. Kurla. wala? King-king. Aka na si sir. King-king. Orle pa. So, ikaw sir. Birthday wish ni mo kay ma'am. Happy birthday ma der. Takan pa ka sa Ginoo. Taas nga sa buhi. Bubong ang lawas. Huwag mo lang daw, wala na ko yung laing ikaingon. I love you. Mas king-king, Day. Sige. Sige. So, ikaw ma'am, gusto may message mo sa imong pamilya, labi na sa nagpa-surprise ani sa imo dili pa magpaila. Sa ako lang, ako akong pagpasalamat nga. Bisan ganihan at ipakita na ko ako kamaldita ba. Ang kasabot nga yung ani unday ko. Kung ang nag-unit ani o kinsa may sponsor ani, bisan wa siya nagpaila. Wadyo ko idea kung kinsa siya. Ako akong pasalamat nga. Nabot ko na itara nga. Na ako surprise. Happy man ako, ikaw lang sa tanaw. Labi na diya sa mga salida. Una na kong nakitaan nga personal pag-birthday sa kong anak. Ito sa Kialing. Nanapot siya ingani. Wala di ay. Dili po magpaila. Pero siguro kailas lang daan na to. Kini karo at ko idea kinsa siya sir. Kaya ako lang pasalamat sa iya hanga kung kinsa man siya nga. Pati nabangon unta, papadayunon siya magpatabang sa uban. Labi na namang mga kapos niwa mi ka. Apas na yung ani nga kuhan nga celebration nga kung kami lang hindi kayo mga ani public dumi. Salamat sa tanan sa akong mga anak bisan hindi akong surprise yun kay bisan sa kada na ko birthday hindi man ingani nga napisyo ko ganiha ba mapisyo daw me pero bisan pa ipulihan man di ang kalipay nga akong gibatik ganiha. Salamat nilang tanan. Sabisan sa kada no birthday surprise ko nila pero dili ingon ini kada ko. Karon lang. Salamat nila binan ninyo sir. Kato lang. Okay na ka. Salamat pud labos tanan sa Ginoo. Ah. Nagipabot ko niya ani nga sukat na sukat karon pa ako din nasugatan. Salamat sa tanan. Okay. Ano? May nag-request ra ba siya nga musayaw daw ka? Sama ko sayawan. Sayaw. Ikaw ba yung mga anak? O paro-paro G daw. Kabalo na parupat. Uban sa mga anak. Sige. Ang apo mayroon kayo. Mga po. Balik si Lola. Ikaw siguro ma'am.
Uso na podron ang mga sorpresa, ug sa social media mi patok na. Makaselebrar bisag na ay pandemya, kini mi viral ug daghang nakatawa. Sa bisan unsa man nga okasyon, andam sila nga moaksyon. Ang Bigos Flower Shop lang doon la serve